Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kaning. Padayon natong iampo nga unta magmalinaon ang kalibutan labi na dinhi sa atong nasod ang kalampusan sa gihimong rally sa Iglesia ni Cristo kuyog sa lain-laing mga sektor atong katilingban ang dako kay rally mubunga unta sa tinuod nga tumong nga mao gyud ang kalinaw ug kahiusa sa atong katilingban ngato sa mga kaigsuonan karon didto sa California ug sa kasilinganang lugar nga nag-antos nining grabe kaayong wildfire dugay-dugay ng mga adlaw maunta maluwas na ang ilang kahimtang mahunong na unta ang maong katalagman. Ang atos ang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi daghan ra basad ang gikas California mahatagan unta sila sa grasya nga ilang ikinahanglan karong mga panahona labi na ang kalinaw ug ang panalipod. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himoa nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug lig-una kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Wala himoa sa Dios ang mga anghel aron maghari sa kalibutan nga umaabot ang kalibutan nga atong gihisgutan. Giingon hinuon sa usa ka bahin sa kasulatan, O Dios, unsa ba ang tawo nga gitagad mo man siya? Unsa ba gayud ang tawo nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya sa makadiyot nga ubos lamang og diyutay sa mga anghel. Gihatagan mo siya himaya og dungog nga angay lamang sa hari. O gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Giingon sa kasulatan nga gihimo sa Dios ang tawo nga magbubuot sa tanang butang, busa naglakip kini sa tanan. Apan wala nato makita karon nga ang tawo nagahom sa tanang mga butang. Ang nakita nato mao
Si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimo og gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga mao'y nagbuhat og nagpalungtad sa tanang butang sa paghingpit kang Hesus pinaagi sa iyang pagantos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Sumala sa iyang giingon, ipaila ko ang imong ngalan ngadto sa akong mga igsuon, awitan ko ikaw og mga alawiton, at ubangan sa tibuok katilingban. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. O Ginoo, among Ginoo, pagka mahimayaon sa imong ngalan sa tibuok nga kalibutan. Unsa ba ang tawo nga manumbaling ka man kaniya? O ang anak sa tawo nga mag-alima ka man kaniya? Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. Gihimo mo siya nga ubos lamang og diutay sa mga anghel. Ug gipurong-purongan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang mga tiil. Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. Ang tanang mga karnero ug kabakahan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat.
Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatabog kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, miabot sila sa lungsod sa Capernaum ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudluan kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo og dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga og misinggit, "Unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios." Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula niya ng tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao unya misinggit og kusog ang yawa og migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, "Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman ra bagayod kaniya." Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung nagsunod mo sa atong mga social media, kanang mga gipang post karon, YouTube, Facebook, TikTok ug uban pa, makita nato ang mga panghitabo sa atong palibot. Pasalamat as mga vloggers no nga nagsigi og padangat mahitabo karong minutuha, few minutes after ma-post na. Tinuod na sa mga fake news pero naa sa daghan nga tinuod nga balita. Usas tinuod nga balita nga didto sa Amerika, sa labi na sa California, counties, grabe ang sunog. Hectares, thousand of hectares ang mga nangasunog. Mga balay sa mga inilang mga tao, mga VIPs, mga inila o mga dato kayo, mga celebrities sa Hollywood, ang mga ilang mga balay nangasunog ug naapagay uban nga mga taong nangamatay. Niangkon ang mga nag-atiman sa ilang nasod nga galisod gid sila og alkontras kayo, galisod sila control sa ka-high-tech nila, sa kadato kuno nila, sa kadaghan sa ilang mga kahimanan, aning mga emergency, labi na mga fire trucks, hasta gani ka na mga eroplano, mga helicopter, magdaan ng parapatay sa sunog, di nila makaya. Ana. Unsa man ay pasabot, helpless ang tao.
lingay mong tupad na masunog ra ng inyong balay. Ano ba? Na masunog ra sad na. Di mo ilaw dato, sikat, sunog ra. Sunog ra yun. Ako gani, believe kay ko sa Amerika, kay kanang ilang 911, maum sa nagisunod diha nila sa Davao, 911, katong dito ko gatoko, niya diha giatake. Why 3 minutes na ang medics? Grabe kayo. Nya magkuyog dayon ang ambulance o ang bumbero. Sa ato pa, ready. Why 3 minutes? Abot dayon. Nigtawag. Kamao naman sa kay sila dito mo. Kontak. Igtawag. Kita dinib. Tawag ta. 30 minutes. Una pa mo abot. Bumbero. Diya pa ganito kausa sunog dinis ato nga ang fire station aras atbangs kalsada ang nasunog diri sa tabok wa katabang kay ang fire truck giduot pa kay di mo andar. Pero ila dito so usa lang katawag naangas palibot og ang pangutana nganong wa man nila matabang samtang gamay pa ang sunog. Helpless gid ang tao, powerless kung moabot na ang kaning gitawag natong mga natural catastrophes. Lain sad nga ang gulo nga makalipay kaayo ang rally nga gipasiugdahan sa Iglesia ni Cristo, INC. Gusto ko mo congratulate sa mga leaders, mga organizers niining maong rally. Pagkanindot tan-aon, bana-bana mga 10 million ang nagrally whole Philippines, mga 13 areas ang kinadak-an ang dito sa Quirino area, Grandstand sa Manila. Partigyong daghan ng tao, murag gabanig, murag ang yuta giilisan og puti nga kana ganing sana tiles or color. Nya, di ka kabati nga, di ka kakita nga nagtinukmuray, di ta kakita nga naay daghang mga pulis nga gidamagan nga nagdaog mga pangontras magrally. Kalma kayo nga nagtapok kining millions of attendees. Di ta kakita nga naay mga tao nga gipang atake, naay mga placards nga nagbugal-bugal o nag-insulto sa certain persons. Kanunay nakasentro sa katilingban, kanunay nakasentro sa pangandoy sa kalinaw, pagkahiusa, kauswagan na katilingbanon, nag-atake sa mga depiktos katilingban, dili sa depikto sa tao. Ningon jud ko congratulations INC. Kay maogid niya muukab sa Bible, ibase didto ang ilang mga pangandoy sa kalinaw, kahiusa, mahunong naning pagkabahin-bahin, panag-away, naaman as Bible tanan. Pasabot kanindot nga naay mga tao nga magtapok aron mo padayag unsay gustos Ginoo, dili unta ta magpadala unsay gusto sa tao. Gikonobe, lingay mong tupad ing nanaay kalinaw sa inyong balay. Nagkahiusa mo sa inyo, wa mo magsigig away. Og mauna siya ang nahitabo sa atong unang pagbasa, gibutang diri, o Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Importante mangugitas Ginoo. Ubustas mga anghel, kay mga anghel di man mamatay, ang mga anghel all-knowing man na sila. Kita mamatay, dili sad ta masayod sa tanang butang. Pero nga naman, unsa ba gayud ang tao Ginoo nga nag-amuma ka man kaniya?
Gibuhat mo siya sa makadiyot nga ubos lamang og diyutay sa mga anghel. Gitagaan mo siya himaya og dungog nga angay lamang sa hari. Naagutay mga gingharian. Karon nag-anam yung kadaghan atong gingharian. 100 pila na kanasod sa tibuok kalibutan, mga 170 kapin ba na? Wa ko kibaw. Kada nasod na ay gingharian. Sa sud sa nasod naa say mga gingharian sa mga politicians o sa mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Ang gahatag dayani ang Ginoo, kay kung kita lang helpless man ta, gitagaan tas Ginoo. Unya, o gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Ang naghimo sa tanan ang Ginoo, pero iyang gihatagan kita og katungod na kitay magbuot sa tanang butang unsay atong buhaton. Mo na karon na atay mga hari nga nagbuhat og mga armas igugubat. Naasay pikas nagbuhat og mga nuclear weapons, naasay nagbuhat og mga internet, naay nagbuhat og mga space shuttles nga mangadto naglaing planeta. Pero kining mga kahimanan nga ilang gigamit, kining tanan nga atong gihimo, pulos man ni hinatag sa Ginoo, gi-entrust lang ni nato. Pero ang bottom line, ayaw supak-supak sa Ginoo nga maoy nagbuhat sa tanan, nga maoy naghatag nimo nato sa gahom. Musugod na gani ang usa ka leader sa pagbuhat na dili na haom sa gustos Ginoo, mauna na giyawaan na ta. Nya makasud ra ba gyud ang yawa di ay tao? Ang yawa ba makasud haron ang atong pagkahari mahimong yawanon, ang atong pag-atiman sa mga butang sa kalibutan mahimong yawanon. Gi-highlight po na sa social media nga before di ay naay sunog ang Amerika, dunay gathering sa katong gitawag nila sa to Global Awards Golden Globe Awards. Og didto ang ilang host, guwapa ra ba to, sexy, may kayong musulti, iyang gi bugal-bugalan ang Ginoo. Nga matod pa niya, ang Ginoo kuno, Jesus ba to? Nga maoy King or Creator of the universe, wa kuno'y iyang mansion, zero mansion. Mo nang iyang gibugal-bugalan, iyang gikatawan, og niingon siya, no surprise in this godless place. O di sikat din his Kristo, kita mo'y sikat din niya iya pag yung gisuloban og maiter ang iyang ulo, mura siyag Santo Papa, mura siyag obispo, nagda siyag sungkod, og iyang gibugal-bugalan ang Santo Papa. Naana sa social media, katong Olympics dito sa dintong Olimpika nga gibugal-bugalan pod ang atong Last Supper. Simbahan ya po'y giatake, Ginoo ya po'y giatake niya. Few days lang after, 2 days ba to? After sa ilang gathering, sugo dayon kanang ilang wildfire dito. Silot ba nas Ginoo? Nay nangutana nako, silot ba? Ang sabi niyo tanaw, silot dili. Oy. Gisilotan? Matod pa ni Kristo, wa kumuanhi aron paghukom or pagsilot, ni anhi ko aron pagluwas. I came to save, not to condemn the world, but to save the world. Mo nang unsa may nahitabo nganong naingon ani manidaghan man kayong mga catastrophes kaning ato sa dinis Pilipinas, halabaha, siging landslide, ana ngano man na gisilutan ta
Kaya sige nag-away atong mga leaders, labi na sa government leaders, ang mga top officials na to, sige nag-away, gisilutan ta sa Ginoo, wala. Apan, epekto ni sa atong pagsalikway sa Ginoo, nga maoy nagmahal nato, matod pa diri sa unang pagbasa, maoy nagatiman nato, maoy nagsupply nato sa gahom o sa gingharian dinhis kalibutan, atong gisalikway, atong giinsulto. And matod pa ni Kristo, if you are not no, you are yes. If you are not yes, you are no. Why middle ground between God and Satan? If we are not with God, we are with Satan. And if we are with Satan, we are not with God. Dili pwedeng sagulo na ang Ginoo ug ang Yawa. Lingi ay mong tupad. Naasa karon, Yawa, Ginoo. Ana. Unya kun ato nang i-reject godless, matod pa dito, godless place, godless nation, or unsa ba di ato itawag. Napanay karikat, napay gibutang social media, nga naay nagdaog ka ng placard, nagsulob og puwa, babae og lalaki, ambot og di ba ka to kuan lang, AI or duwa las computer sa mga buangon sad, tinuod ba ka tong tao nga naglakaw sa kalsada sila, nga nagdag placard nga niingon sa to, Jesus ba to? Jesus, get out from California. Ay, nagutang ba? Babaeng lalaki. Get out from California. Or sa ito yung gibutang dito. Basta hingin lang lagi si Jesus. Ana. Katos ang pagkalusno sa kaning Twin Towers. Nasa ito yung sulti-sulti. Nga naaday ko yung marka dito. Nga nag-ingon dito sa Twin Towers. Sa ubos nga. God has no business here. Kay business trade center man to. But God has no business here. Los no bitaw. Murarag kandila nga na kuan. Upos. Ang kining nahitabo nga kasakit sa kalibutan, mga igsoon, dili ni silot sa Ginoo. Epekto sa atong pag-welcome sa Yawa. Kay kung atong i-reject ang Ginoo, pinaagis atong sala, atong gi-welcome ang Yawa. Unya kay ang nature sa Yawa, ang batasan sa Yawa, destroyer man na siya sa creation of God. God created everything. Satan wants to destroy everything. Because that is his way. Iyan ang paagi sa pakig-away sa Yawa, sa Ginoo. Iya ginang gubon, dagmalan ang hinimo sa Ginoo. Nya kun ato siyang i-welcome, unsa may buhatos Yawa, dagmalan kita. Nya ningon ang katong nag-text nako, nya pader maapil day ang mga buutan. Oh, nay di maapil og naa ka diha. Ni amtas kalibutan, apil maganis Kristo kalansang sa cross. Kani bunga man ni sa pag-welcome si Yawa. Nalansang si Kristo sa cross. Apil magis Maria na wag tangag anak. Bunga mangyapon tong kasakit ni Maria sa pipila ka mga tao nga mi-welcome sa Yawa. Kadto mga high priest, kadto mga Pharisees, scribes, mga Jews nga nagkontra ni Kristo. Ni-welcome man to si Yawa. 14 taong sakitas gibati ni Maria. Apil. Pero kay naapil man ta, ato na lang sa giyong paningkamutan nga i-welcome nato ang Ginoo. Kay kung ang Yawa, i-welcome nato, gubon ta si Yawa, kanang dauton ta, dagmalan ta si Yawa. Kung i-welcome sa natong Ginoo, bisan ang giguba sa Yawa, ayuhon sa Ginoo. Muna nitabo sa atong ebanghelyo karon. Unsa may nitabo? Na itaong giyawaan, giing naras Ginoo, pahawa diha Yawa. Si bateng Yawa, siyagit gong Yawa sa kahadlok. Oh. Gilingay mong tupad. Ing na papahawaan na ng Yawa diha nimo. Papahawaan na. Kanang imong kadaw
nga di gani ka mo palit bisag slot, nga sige jud kag paningil anang imong utang, unsa man na? Yawa na o Ginoo? Ilisi na pagkamanggihatagon, ilisi na sa imong pagsigig donate dinhi simbahan. Oh, des inyong silingan, donate diha. Na nasa ni text na ako, Father, palihog og share ani, pero ayaw lang nganli ako ngan og ang lugar. Nagtrabaho siya, nganlan lang nako ang sitwasyon. OFW, domestic helper. Grabe ang iyang amo ka istrikto. Grabe yun. Mura ko no siya naas impierno. Ampo siya sa Ginoo in taon. Balhin ako dire. Moto ni post siya sa kuan. Post siya sa kanang application online. Daghan ko nung nitawag niya. Sus, pagkaibaw siyang amo, chargean man sag mahal kaayo. Una pa siya change ba? Buhian. Di man ka-afford. Sa kadaghan kunos niya, aksyog tawag niya, ikahibaw pilay ilang bayronon para siya ma-hire. Muatras. Sige lang sa kunos siya hila. Hangtod nakadungog kuno siya sa ato dinhing mga slot-slot. Siya mo palit kong slot. Pero what siya, naminaw man ko ni mo Father, ingon man ka o mo palit mo, ayaw paghandom nga tagaan sad mo in return, ingon siya mo palit ko. Maura gid ni ang akong kuan Lord pagpakita nga kigsuod ko nimo. Nipalit ko no siya. Pila to. Basta mga 500 naman tingin ito, duha ka slot o sa ka slot ito, 5 ka slot og tag 100. Pag human niyag palit, matod pa niya, so wa gyud dangati Pader kay niabot man gito mga tuig kapin sige sa kantos, wa gyud dangati og pila lang ka adlaw na adayoy ni tawag nako nga gusto mo hire. Pag sulti niya nga mao ni bayronon, gibayran gidayon. Og karon kuyog na siya aning maong employer. Magsigi pa kunog adto-adto lain-laing lugar sa nasod, lain-laing nasod, sige sa siya kuyog. Ingon din siya, kanindot di ay Father no, kung ato yung unahon ang Ginoo. Nako, unya, nipalit pa kag slot. Wa naman ni text og balik. Basig nalingaw na sa to. O kana dita palipat ana, di ba? Padayon na ang generosity. Sige mog away sa imong asawa, away mo sa imong bana, naayawa ni sod ninyo. Ngano man, garbo, ako gyud masunod, ako gyud maguna, ako gyud tagdon, ako gyud sundon. Ayaw, ilisi nag humility, ilisi nag pag-antos, dawata, pasaylua, antusa. Mag-anam din nagkanindot. O na, yampo nato, nga kining mga panghitabo sa kalibutan, ang mga bati na hinimos yawa, mawagtang unta, pinaagi sa atong pagbalik ngadtos Ginoo. Dawato natong Ginoo, sundo nato ang tinuod nga hari nga mao si Hesus. Matod pas unang pagbasa, ang nakatuma niini nga tao way lain kung dili si Hesus. Balik ta ni Hesus. Kaning atong salmo nga nag-ingon, gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat, apil ta ani. Pero ang tinuod gyud natong model nga anak mao si Kristo. Nya hingin lang nato ang yawa. Nya kinisang mga pagpadayag sa atong mga Diosnong panginahanglan o pangandoy sa mas gibuhat sa atong mga igsoon sa Iglesia ni Kristo nga kining rally karon, diin ilang gipadayag ang ilang mga pangandoy nga Diosnon ato unta ning buhaton. Dili nato ihilom ba, matud pa ni Kristo, ayaw tagui ang suga ilalom sa gantangan, itungtong kini sa tungtunganan. O para nako natuma ni sa Iglesia ni Kristo, gipakita nila sa tibuok kalibutan karon, the biggest gathering in the Philippines nga nagsulti. Hunungo na nato ang away, hunungo na nato ang korupsyon, hunungo na nato kining pag-iya-iyahay, unaho nato ang katilingban, unaho nato ang kapayapaan o pagkakaisa. Mao man ni ang suga unta
nga magdanag nato isip nasod gitungtong ni sa tungtunganan karon sa nagrally. Congratulations sa tanang ni apil. Congratulations sa tanan nga ni appreciate ni ining maong paagi sa pagpadayag sa atong mga pangandoy. Way gubot, way away, ug wa say dinautay nga personal. Manindog ta mga buutan. Mga igsoon, pinaagi sa Ebanghelyo si Kristo nagtudlo nato sa mga pulong o mga buhat nga angay natong sundon. Busa, mudangop kita og muingon sa Dios, makagagahom nga Dios, dungga kami. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Nga ang simbahan, padayong magtudlo sa kamatuoran ni Kristo ug makigbatok sa mga dautan sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kalibutan, mupalambo sa katarong, diha sa ilang pagdumala, ug magkugi sa pagwagtang sa mga dautan, diha sa mga katilingban nga ilang gipanaaran, nga alagaran, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Nga dili unta kita magtinapulan, diha sa atong kinabuhi sa pagampo, sa ingon, ang daotang mga espiritu, dili makagahom kanato, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Nga ang mga masakiton, malingkawas gikan sa ilang mga balatian sa lawas ug sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwa na, makatagamtam sa masanag nga banag-banag, sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among pagampo, nga nagituboy namo kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa syudad sa subo, ang mataong
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini motubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanim. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagapon mo karon sa tanan nga katuigan. Pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayon. Santo Niño, gugma ko. Magampo kita. O Dios, nga makagagahom itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung panalipod, divine protection. O niya, mahitabo ra ni, kung ato gid siyang i-welcome sa atong kinabuhi, dili nato hinginlan. Salamat sa ni-welcome sa Ginoo, ug nituman sa sugo sa pagkamanggihatagon ang namalit nato mga slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento, niabot nag 48,437 ang atong halin, na pay 11,563 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Naani siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 380 na sad ang atong nadawat nga challenge. Ang atong special slot nga Santo Niño's Healing Gifts is in HJ, 18,232 na ang atong halin, na pay 21,768 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nga doon na sad ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge, niabot na sa 247 ka challenge ang atong nadawat. Kotobra ni sa February 1 ang atong pagpamaligya aning is in HJ. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya ang atong YouTube channel, padayon mog suporta kaning Padre Siano Ubod aron nga gawas nga makatuntag padayon sa mga pulong sa Ginoo, mahimo pagitang makahatag og income sa atong parokya. Pinaagi sa inyong pagsigig view og share ani niya atong magamit sa charitable works, niya makatabang sad nga di mo maapil sa mga scammers
Tanawa kanunay ang atong official information anha ni sa pagkanta sa offertory song o sa final song during aning atong online mass. Makita na ninyo ang mga information. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magapahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba